adlaw bisan daw mawalan ipagpaglao salig kang Jesus nga atong manunubos ulihang kalipay ang atong mga pag-antos ulihang kalipay ang atong mga pag-antos. Ang kaluyahon mo kuhaon niya tanang sala mo hinuan niya dulang sa Diyos nimo kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus kay siyang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus kay siyang Diyos maluoy siya kanimo. Tawag kang Jesus kay siyang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus kay siyang Diyos maluoy siya kanimo. Maluoy siya kanimo. Maluoy siya kanimo. Unsay magtahugas sa aton kalapasan o makahimong hingpit sa iya atubangan kundi ang dugo ni Jesus lamang. Baka binilbog sa giulang niyang dugo na nakahugas ka nato. Kapasayloan atong naangkot tungod sa dugo niyang pinilog. Alang sa katupsanan sa ato hambalaan nga kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo sa hapit na siya
Okay, maayong gabi mga higala, ang mga suki o mga pinalangga ng ating paminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayusunahan atong hayoon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John.
Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Ginoo, salamat sa kahigayunan nga masulti pa ang mga pulong sa kamaturan bisan pas daghang mga kakulian. Panalangin ni kini nga programa ug panalangin usab ang mga nagapaminaw karon. Ihatag ang pinasahi nga pagsabot nila sa imong pulong ug kabiga nga mga lagad sila di kanimo gipangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga suki, mga pinalangga naton tigpaminaw. Kutob sa naminaw karong gabi na, nagtan-aw sa ato nga live broadcast. Kinasingkasing na sa muna mo higala nga gina-welcome nining tulumanon kini ang maayong balita. So pwede na mo makapadala diri namo og mga mensahe mga higala. Pwede nga mo text mo diri sa among mga number ni Brother John. Pwede diri sa atong comment section higala sa Facebook o pwede diri sa Messenger nako kang Brother Libby Clavis nga Messenger para nga mabasa na to ang inyong mga messages. So panahon na nga maghinahinay na mag-type diha o niya isend ninyo dinhi sa ato nga programa. So sa tanan nga nagtan-aw karong gabi una ni aba mo sa Visayas, Luzon, sa Mindanao og sa uban pang nasod sa kalibutan, kung asa mo mong dapita karon nahimutang kamong tanan mga higala, gi welcome mo namo nini nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede mo makapadangat din namo og mga greetings o mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo. O niya atangin ninyo ang ato nga pagtubag sa pangutana kay duna sad mo'y kahigayunan mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga ato nga agi-entertain dinhi. Okay, so bilion na mo ang tanan amo nga gina-welcome karong gabi na dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. So sa di pa ko mubasa nga tusunahan ato sang tagahigayon si Brother John sa pagtunol nga na kaninyo sa mga pagpangumusta. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, mga higala, welcome dinhi sa atong programa. Kini ang maayong balita. Mapasalamaton mi sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Og kutob sa naminaw karon. Welcome. Okay, moadto na tayo higala ato na ning sugdan pag tan-aw, pagbasa kining mga nakita nato sa ato nga monitor. Sa tanan nga nag-send og mga messages, no? Ato ning basahon ni Asir Robas Wode. Good evening sa tanan. So good evening Robas Wode. Onya niya pod si Mickey Jane Estrada Ihara. Mickey Jane Estrada Ihara. Salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Niapod si Sister Chel Notario Aragon. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa ato nga programa. Kanya niapod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby o maayong gabi usab sa mga kaigsuunan makanunayon naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niyasa dato nakita din si Brother Romil Tumakay. Mayong hapon Brad John o Brad Libby from Olango Island. So mayong gabi sa tanang taga Olango nga nag-view karon. Niya po si Sister Ginalen Lumuntad. So, good evening, Sister Ginalen. Salamat po sa pag-pray o pag-love nining ato nga tulumanon. Okay ni Asad, ato nakita si May Molina Gicole. Good evening, watching from Hell, Saudi Arabia, Sir John o Sir Libe. So, mayong gabi Sister May Molina Gicole diha sa Saudi Arabia. Salamat ma'am sa imong pagkuan diha paminaw sa programa. Ingat ka diha sa Saudi.
Okay, napagin siya mensahe Dan sharing Brother Libby. So, salamat kaayo no. Muna itong buhaton ni Gala, participate po da kay buhat ba inis Ginoo. Kanang pag-share nimo sa ato nga programa, nakaparticipate ka sa pagwalis maayong balita nga tos tibok kalibutan. Kayong imong mga friend, imong nahatagan og mensahe sa pagpasidaan. So, nagpasabot na nga ang imong cellphone dili lang kay nagamit sa ubang butang, kundi nagamit nimo sa missionary work. Na atong gabiton higala. Makapahimuot sa Ginoo nga gigamit nato na atong cellphone ngadto sa pag-share sa maayong balita tungod kay maunay gisugo sa Ginoo nato sa Mateo 24:14 nga ang maayong balita iwali ipamatuod sa tibuok kalibutan sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Okay, ato po gining basahon ning uban nga mensahe niya sad si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya si May Molina Gicule. Shout out ko sa pamilya nilang Ate Lita, Kuya Agring Dinopol na diha sa Bulasa, Argao, Cebu. God bless. Okay, salamat kaayo no. Siguro makadungog po sila dito kay mag-hook up na nato kanunay ang radio diha sa kuan diha sa Riverside ba? Riverside FM, Riverside FM Cebu. Yes, 93.2 MHz diha sa Hinatilan. So part diha sa Southern Cebu, bisan pa part diri sa Leyte, diha sa diri sa Negros, diha sa Dumaguete, Canlaon ana makadungog ubang mga part diha sa Tabuk, makadungog sa Riverside FM. Okay, ni apod si Brother Domingo Wabunukan. Mayong gabi ninyong duha sa station Bradlib o Brother John. Hinaot nga sa dili madugay nga makatingog na ang radio. So mapadala ni ang kuan kanang wa pa man diri ang session manager god natong aging adlaw murag to siyudad sa Cebu sila mga department head na sila meeting dito sa Capitol. So base karon si manaha malugaran ni padang atos Manila niya mabalik po dayon din makatingog na pud da. Okay, ni apod si Marlon Federicos. Salamat sa paglab ug pagpray Brother Marlon. Niya si May Molina Gicule. You're always welcome Sir Libby and Sir John. God bless. Salamat sa pagpray. Niya po si Brother Meliods Silasol. Good Ebs Kapaglaong. So good Ebs Meliods Silasol. Okay. Ato ning tanawon sad ang pikas nga monitor mga higala. Ato ning tanawon ning mga kahigalan kay igsunan nato nga naglab sa ato nga program. Nag-heart. Niya si Ginalyn Lumuntad, Evelyn Mainit, Abner Dwalio, Ronilo Itang, Wells KML, Abi Suway Bagyo, Roselyn Mainit, Ariel Kababan, Nicole Idar, Imjon Nailon, Jimboy Idar, Richel Initiban, Corazon Anunar, Violeta Gagabuan Dumas, Vladimir Bragas, Richel Pelongo, Lovely Elosorio, Chel Notario Aragon, Mickey Jen Estrada Ihara. Niapod si Robas Wode. Muna ito mo nakita din sa nga naglabong higala niya arita sa mga nag-like pod sa atong program. Niya din si Brother Aniceto Priscilias, Vina Kamay, Romel Tumakay, Manok sa Barbero, Million Silasol,
May Molina Giculi, Rold Soto Tams, niapod si Sister Remedios Adiheto, Gregorio John Tuling Pikit-Pikit Jr., Rufino Moreno, og Matthew Anderson. So thank you kayo, Sir Matthew. Sir Matthew, thank you. watching Good and following evening, and our thank you for program. watching. God bless you and your family. Okay, ato ning balikan pagtan-aw ang screen mga higala. Atong nakita dinhi si napag-mensahe si May Molina Giculi. Ibalik nako ang dungog og himaya sa Ginoo, Sir John ug Sir Libby, kay nakabalik na pod sa live ninyo. Usa na busy ko sa work. Salamat kaayo nga nakahigayon ka, Sister May Molina Giculi, sa pagpakig-uban dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, aton delikatan pagtanaw higala ato nga messenger ato ning tagdon dinhi. Mga higala na to nga nag-like o niya, ang uban nag-pray, ang uban nag-love sa ato nga program. Ari nila ipaagi din sa ato nga messenger. Ilang mga mensahe, ang uban na mga mensahe, ang uban na send og love, nag-like. Okay niya, Sister Belinda Lohira Tirana. Niya po si Marlon Federicos. Mga nag-love niya, uban nag-like. Niya po si Ginny Rama Fermin. Ani ato pong nakita si okay, ni asad si Belinda Lohira Tirana. Ani niya po si Jimar Colis Gabaton. Salamat po kay Jimar. Ani niya po si Rold Soto Tams. Niya si Brother Cesar Elgira. Sa kuan po ni Gihulngan City. Niya po si Sister Geraldine Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby o Kuya John. Mayong gabi, Sister Geraldine. Niya po si Sister Nike Sumalinog. Niya Ninfa Villacasten. Niya po si Sir Matthew Anderson. Nakiguban sa dato si Gina Gonilamos Larisma. Niya po si Roslyn Mainit sa Germany. Thank you, Sister Roslyn. Niya po si Brother Abner Dualio. Niya si Scout Ranger Senior. May gabi ni mo diya, Sir Isagani Aratsya, atong retired Scout Ranger na naas Kabangkalan, Dakit, Bugos City. Okay, thank you kayo sa inyong pagsunod o pagpaminaw sa ato nga pagpakiguban dinhi ni ining ato nga programa. Makahimog ya po mo sa pagpadala higalag mga mensahe ato sa ning basahon makadiyot. Okay, niasa ni pag-mensahe si Sister May. Please ko padayon pag-appeal sa pag-ampo akong mga anak si Mark og John Michael Sungkog Hope and Pray nga pinaagi sa tuang hiniusang pag-ampo mamahimo silang iwag sa ilahang amahan nga si Catalino Jr. og ilahang mga igsuon nga si May Catherine og Jimar Sungkog nga wala pas kamatuoran mintras abli pang kaluwasan. Kanya po si Brother Moses Alex Liaban. So as of this time, mao ni mga nakita nato sa screen karong taod-taod mga higala, atong ipadayon pagbasa ang inyong mga mensahe. So padalagya po mga messages dire. Namoy mga pangutana, nya tangin yung pangutana nga atong tagdon karon ay namoy mga dugang tubag. So message yung higala aron atong mabasa ang inyong participation sa atong programa. Ano mo ato na ta sa pagtubag sa pangutana nga gipadala din sa programa. Mao ni pangutana, Brother John, kamo dili manguros, nagsupak mo sa Biblia sa Ezekiel 9:4-6
nga kinahanglan butangan og cross nga patik sa atong agtang. Wa day mo nagsunod sa Bible. Kay wa man mo itimaan sa inyong agtang. Mo ni Brother John, pangutana ako ni otro basa nya kamo day galang naminaw namoy dugang katubag ani. So message din mo din iyang pangutana mo ni kamo dili manguros, nagsupak mo sa Biblia. Supak mo sa Biblia dili manguros. Sa Ezekiel 9:4-6 nga kinahanglan butangan og cross nga patik sa atong agtang. Wala day mo nagsunod sa Bible. Kay wa man mo itimaan sa inyong agtang. Okay, thank you kayo sa nindot nga pangutana niya tangi ang tubag. Then nakita nako nga message diri ni apon si Sister Vina Kustan Kamay. Good evening ninyo diha og sa tanang naminaw og shout out sa tanang mga kaigsunan diha sa Antipolo SD Church. God bless sa tanan. Okay, God bless po Sister Vina. Anya last sa crusade kaganiha ito giheld sa complex sa Antipolo. Okay, niya po Brother Jojo kayon, salamat po sa paglab o pag-pray Brother Jojo. So nakakaroon si City. Okay, atong ihatag ang unang higayon kang Brother John sa pagtubag nining pangutana nga matod pa niya kamo dili manguros, nagsupak mos Biblia kaysa Ezekiel 9:4-6 nga kinahanglan butangan og cross nga patik sa atong agtang. Okay, mahitungod aning kuan Brother Libby, mahitungod aning iyang pangutana nga nagsupak lagi kuno ta sa Ginoo kay nganong dili ta manguros. Unya ang bersikulo nga iyahang gigamit ang Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4 ngadto sa 6. Kay nagsugo lagi kuno ang Dios nga butangan og cross ang atong unsa man agtang. Agtang ko na. Mao ni ang kuan, mao ni ang iyahang wa kuno ta nagsunod kay sa Biblia. Nagsunod. So atong hatagan og konsiderasyon kining iyang hunahuna lalo na niining bersikulo nga iyahang gipadala diri unya atong basahon kun ang bersikulo nga iyahang gigamit natugma ba sa iyang gihuna-huna og sa nahimo niyang practices o lifestyle karon mahitungod niining pagpanguros, no? Okay, ato ning basahon dinhi sumala sa gisgutan sa Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4 paingon ngadto sa 6. Mao ni ang gisulti og siyuba miingon kaniya, lumakaw ka latas sa taliwala sa syudad, latas taliwala sa Jerusalem. Dinhi lang aning bahina. Diin maning lugar di ay ang gisgutan Jerusalem sa ipaday na tugbasa. Og ibutang ang usa ka timaan sa mga agtang sa tao nga nagapanghupaw og nagtiyabaw tungod sa tanang dulumtanan nga ginabuhat sa tiliwala niini. Biasa man gyud dinhi kaning pagkasulti ang nganong niabot man sa imong hunahuna nga pagpanguros ni. Og unya dinhi categorically ang gisulti gani dinho matud pa og ibutang ang usa ka timaan. Nag-ingo dinhi sa mga agtang sa mga tawo nga nagpanghupaw og nagtiyabaw tungod sa tanang dulumtanan nga nabuhat taliwala nini. Timan nga kining pagkasulti apod kay imo maning gisabot nga panguros ni kay ibutang timaan sa agtang. Adto po na ibutang ni adtong mga taong na nagapanghupaw og nagtiyabaw. Unya ipadayon nato ni ang 5 nagingon. Og ngadto sa uban miingon siya sa akong pagdungog. Lumakaw kamo sunod kaniya lata sa syudad og manigbas kamo ayaw pagtuguti ang inyong mga mata sa magapagawas ni maluoy kamo. Patya gayod. Kanina pagtiwas ang taong tigulang ang lalaking batanon og ulay og abata og ang babae apan ayaw pagduol kamo sa bisan kinsang tao nga kaniyaan ang timaan
og sumugod kamo diha sa akong balaan nga puloy-anan, unya gisugdan nila ang mga tigulang tao nga diha sa atubangan sa balay. Kani ambot og nganong niabot sa punto sa imong hunahuna nga gisugo sa Ginoo ang tao pagpanguros unya ni ara ba dinhi kanini ang pagpamatay. Dapat gud unta lang dili magbasa og mga bersikulo nga ipahaom-haom sa doktrina nga wa itudlo sa Biblia. Wa itudlo sa Biblia. Kini siya mga pagpangahas lang gid ni may tungod sa Biblia ingon nga pulong sa Dios aron ipahaom-haom sa mga minaumao nga mga doktrina o mga pagtulunan kansang pagtulunan wa na muhaom sa Biblia, ilabi na nga kamo kaaway mo sa Biblia. Ako ra gud ning basahon kining libro nga giuluhan kang Cardinal James Gibbons nga giuluhan kinig The Faith of Our Fathers. Kinini ang ako ning kuno The Faith of Our Fathers being a plain exposition and vindication of the church founded by our Lord Jesus Christ. James Cardinal Gibbons. Unya ato ra guning basahon dinhi sumala sa page 98, no? Nag-ingon dinhi. God forbid that any of my readers should be tempted to conclude from what I have said that the Catholic Church is opposed to the reading of the Scriptures or that she is the enemy of the Bible. Unya, nag-ingon sa sunod, the Catholic Church is the enemy of the Bible. Mauna nga, bisag unsaon ninyo paggamit-gamit og mga bersikulo, ang kalabasan mao nga nakig-away, nakiglalis kontra mo sa Biblia. It means nga ang Biblia wala mo pabor sa inyong mga pagtulunan o doktrina. Wa may apostolis nga nagtudlo sa pagpanguros. Wa pud si Kristo magtudlo ni ana, bisan pa ang mga patriarka wa pud magtudlo ni ana. Kung ang mga apostoles o si Kristo o ang mga patriarka o ang Biblia wa magtudlo ana, kinsa maday nagtudlo ni ana ang pagpanguros ay aba simpre ang simbahan. Mauna nga daghay gitudlo sa simbahan nga nahimong kasupak sa Biblia kay lagi the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Matud pa ni James Cardinal Gibbons. So ano lang mo og daghag reklamo diha kay si Cardinal Gibbons naman na nagsulti nga kaaway mo sa Biblia. Karon kinsa magyud di ay ang responsable o nagtudlo ni anang pagpanguros? Kung atong basahon dinhi sa doktrina Kristiyana, para instruction de los niños en lengua Bisaya, inyo maning doktrina o pagtulunan dinhi sa page 3, naging pagtulunan sa mga Kristiyanos. Tanaw ha? So, unsa maning mga pagtulunan sa mga Kristiyanos? Nasulod ba ni Biblia? Gitudlo ba sa Biblia? Wala. Kay nga naman, the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. According sa libro ni James Cardinal Gibbons nga giuluhan The Faith of Our Fathers. Karon niya, itong basahon sa page 3. Niya, katungdanan sa mga Kristiyanos nga tanan nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz. Tawar ko na gihimo naman noon sa inyong santa ang cross, balaan ang cross, santa gani balaan. Kay dako uyamot ang pulos ta kaniya tungod kay maoy hinigabanta ang mga sa mga Kristiyanos nga ighihingilin og igabugaw nato sa yawa. Sumunay pagtudlo sa simbahan nga kaaway sa Biblia. Matud pas akong gibasa sa The Faith of Our Fathers sa page 98, matud pa ni Cardinal Gibbons, James Cardinal Gibbons, the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Karon niya, unsa may gitudlo sa simbahan nga mahimong kabatok o kaaway sa gitudlo sa Biblia? Niya, naging din nga matud pa nga
Nagingon din timaan sa Santa Cruz kay dako uyamot ang pulos ta kaniya tungod kay mahinigibanta sa mga Kristiyanos ang ihingilin o gigabugaw nato sa yawa. So ang cross day ihingilin, ibugaw siyawa, hinginlan ba? Ihingilin o ibugaw siyawa. Mao na hinungdan nga magsige na lang gid mog panguros kay inyong hinginlan og bugawon ang yawa. Nga no magkahang magiging yawa magpaduol sa inyo? Nga no magiging ang yawa ganahan maging makigbarkada sa inyo? Unya igabot na sa inyo sa yawa inyong hinginlan pinaagi sa pagpanguros. Ipadayon na ito nigbasa. Kay ang yawa mahadlok uyamot sa cross. Istorya mahadlok ang yawa ang imato sa cross. Diin ka man kakita og yawa nga usa gihadlokan niya sa cross. Inyo rin ang bana-bana o gunahona. That is only a teaching of the Roman Catholic Church. Dili na gitudlo sa mga apostoles ni Kristo og dinis Biblia bisan pa sa mga patriarka. Ang cross. Matupa, mahadlok ang yawa sa kanunang cross. Busa kon manguros kita, ayuhon ta pag-ayo ang pagpahamutang sa pagpanguros kay ginapangalasagan ta ang atong lawa sa cross aron dili kita duolon sa yawa. Tanawa ha? Giyon sa nimo paghaybaw nga sa dina nga imong i-plaster pag-ayo ang pagpanguros sa imo, di ka na duolon sa yawa. Ha? Nagingon din o gikrusan ta ang atong agtang aron dili kita pagtambungan sa yawa. Kinsa maimuhang nahikitaan diha in taon nga yawa nga kanang agtang gikrusan wa na ang yawa diha mo tambong. Iya ipadayon na tug basa. Nagingon din pagtambungan sa yawa sa mga daotang huna-huna. Manguros kas imong agtang aron dili katambungan sa yawa pinagi sa mga daotang huna-huna. Unya nga naman nga naaman lagi mga panahon nga makadungog ta sa makadaghan ng higayon nga ang anak unayon og lugo sa amahan, ang apo unayog lugo sa apuhan, ang pag-umangkon unayon og lugo sa uyuan. Ug unya ngano man nganong nahitabo man nga ingon ani nga unta gikrusan man agtang aron dili pagtambungan sa yawa sa unya kanunang sa mga daotang hunahuna na ang anong nahitabo man kuno na aber. Unya din gikrusan ta ang atong baba aron dili kita makapamulong sa mga daotang pulong. Tinuod na. Hinuktok kuno ninyo. Gikrusan ta ang atong baba aron dili ta makapamulong og daotang mga pulong. Ngano malagi ng mga baba ang kapihak gikubalan na malana og panguros ngano magsigi magmarites. Magsigi magpanglibak kanang kalambre. Kulira, inatay, kalibag dugo, gibugkot, pistis ang hangin. Mao na atong madungog. Unya, gikrusan makang aron di makapamulong daw tang pulong. Unya nga naman na aber. Nga mga pulong nga, mao na ato, hinong madungog sa mga baba ang gikrusan. Gikrusan ta ang atong dughan, aron dili kita magbuhat sa mga daotan nga buhat. O kung manguros kita, ingnon tanini, tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaway, bawion mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Man, sa Anak, o sa Espiritu Santo. So, ingon ini ang gitudlo sa simbahan, pero wa itudlo sa Biblia. Unang ingon si James Cardinal Gibbons, the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Dawatan na lang ninyo na, nga ingon niya na. Unya kami inyong ingnon nga nagsupak mi kay gisugos Ginoo ang tawo manguros. Mga kaigsunan si Kristo nagsulti baya nga daan Mateo 24:4 nagingon si Hesus magbantay mo nga walay magapay sa laag ninyo. Munang angay tang magamping nganuman kay dunay mga butang nga atong ginahuna o mga dinahom-dahom nga kani insakto pero nga minaumao lang. Mga tinumo-tumo nga mga sugilanon, mga tinumo-tumo nga mga panghunahuna, nga kining mga bahina, wa gyud kay kabasihan. Kanang Ezekiel Kapitulo 9, versikulo 4 ngadtos 9, gisugo ba sa Dios? Ay wa, inyo ra nang kaugalingong panghunahuna, inyo ra nang kaugalingong pagsabot. Pero ning tuo magyud mo nga ang pagpanguros
abog na sa yawa. Mahadlok ang yawa sa cross. B. Hatagi mi direct explanation sa yawa ang inyong nakita ang anidagan perting hadlok kag is cross. Kay di gani mo ka-explain, inyo ra ng kaugalingon sang hunahuna o pagsabot. Unya, nagpasidaan mas Kristo, magbantay mo nga walay magapahisalaag ninyo. Pagpahisalaag man ang yun na, nga naman. The Roman Catholic Church, matod pa na James Cardinal Gibbons sa iyang libro The Faith of Our Fathers sa page 98. Niyo, ako na, tanawa ragod niyo, dini sa akong kamoto, tanawa ni. The Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Matod pa ni Cardinal James Gibbons. Sa dili na ako, karon, kung inyong hunahunaon og sabton, how come nga ang Dios nagsugo sa mga tao nga manguros? Wa man nga manguros. Ang paghisgot lang na ay timaan. Inyo na yung ibutang sa agtang. Unya, karon, ingno na ninyong krus. Panguros, gisugo na sa Ginoo. Inyo ra nang kaugalingong hunahuna og pagsabot. Unya, kanang mga butang nga inyong nadungog og nabati, kung mahimo lang, inyo nang ilandi sa Biblia kung tinuod ba? Sama sa unang panahon sa mga nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo, nga kadtong mga butang nga ilang nadungog og nabati, ilang gibasis Biblia og tinuod ba ang ilang nadungog og ang ilang nabati? Nga naman. Atong tanaw ni ang gisgutan sa 17:11 sa kanang 17:11 sa buhat nag-ingon og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Tesalonica kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw nagatuon sa kasulatan. Unsay gitun-an? Kasulatan. Adlaw-adlaw, nagtuon sa kasulatan. Niya nag-ingon din sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. So kung usay mga butang nga gidoktrina, gitudlo, nadunggan og nabatian nato, usa sa ato gid nga mahimo nga ingnon nga resources kung pagsutag tinuod ba ang Biblia. Wa man na sa Biblia. Inyo ra man ang kaugalingong hunahuna pagpanabot nga ang yawa mahadlok sa cross. Oy, ay mo palabi in town, naa pagudo. Hunahunaan ninyo kung ang yawa mahadlok sa cross. Biko no abir, abog maghanas panuway. Ngano malaging maligo mog tubig kabya-kabyahan man ninyo ang tubig ninyo kaligo manguros mo. Kay ngano mo din ning una-unag tampisaw ang yawa dito sa tubig. Unya, sa diha nga manglingkod mo na uban sa inyo mangaon sa di pa mo kaon manguros kay ngano man tong inyong pagkaon giuna-una dito kaon siyawa. Unya inyong abugon pinagis pagpanguros. Unya karon, igdagan sa mga sakyanan mamotor kung sa diha inyong sakyan. Manguros mo ngano man ning una-una og tungtong sa inyong sakyanan ang yawa kay inyong abugon. Ngano man lagi? Ug moadto mo og buwangan, moadtog tigbakayan, adtog tungitan, adtog diskuhan. Dili man gyud mo manguros, pero ug ngano man gyud ug moadto mo og simbahan manguros mo. But pasabot nga inyong simbahan gipuy-an sa panuay. Mga kaigsuonan, mamalandong sa gyud unta pod mo kay ang gisulti dinhi sa Biblia, ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Dapat unta inyo gyud nga susihon ang kasulatan kung tinuod ba ng mga butang tanawa ra gud. Sa Biblia dunay duha ka punto nga gipasabot anang cross. Una, kanang gitawag og spiritual meaning of the cross sa 16:24 gisgutan ni Ginoong Hesus. Ingon si Ginoong Hesus, kung adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan siya magpasaan siyang kaugalingong cross adlaw-adlaw. Meaning, sa pagpangalagad sa Ginoo naay mga alantuson niya. Muna ang daghang mga alantuson, mga pagsulay. Unya, ang ikaduha nga gipasabot sa cross, nagsimbolo og kamatayon.
Mo bitaw na nga may panahon nga magsakay kag sakyanan, magdala ka sa imong sakyanan dihas tunga o diha daplins karsada na ay cross nga gibutang nga numan nagpasabot na ay aksidente unya namatay kay ang pagpanguros nagsimbolo ka nagkamatayon sa diha nga imong nang cross ka unsa may imong gihangyo mamatay na unta ko o di ba o karon unsa may inyong huna-huna may tungodan na kay balo ba mo og kinsay nag-introduce gud na primero pag-edukar sa mga Pilipino dinis Pilipinas uy ang mga katsila ha nga naman tungod kay nagdala to sila mga pagtulunan nga wa sa Biblia kasagaran sa inyong mga pagan belief na siya mga pagan practices dili na gitudlo sa Biblia kundi gitudlo na sa mga pagano busa mga kaigsuonan hinumdumi lang gyud ninyo nga ang pulong sa Ginoo nga inyong nadungog og nabati ha kung inyo ganining isalikway sala na lang gina ninyo pero ang gisulti pa sa Hebreano 3:15 pagkadungog natos pulong sa Dios dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing unya og dili pagkinta niya na ato nang gipagahi tong kasing-kasing so naara gina sa inyo ha timan-ig gyud nga wa pa ang paghukom sa Dios ning kalibutan na naabot na sa inyo ang mga pulong sa kamaturan mga pulong sa kaluwasan kun ang panahon nagakaduol na hapit ng paghukom sa Ginoo og mga laglag mo inyo nang pagpili ha dili na sayop sa uban sa Ginoo nga moingon nga unsa sa ginughukman miglargo nga mikibaw kadungog og nakabati na mo well si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ni ining mga bahin na Brother Libby. Okay, di ko salamat Brother John sa ato ning basahon ni si Brother di pagi mensahe si Ma'am Molina ingon siya dinhi tama jud na Sir John kay gigamit nila ang ilahang otorite kay sila ang tag-iya daw sa Biblia. Sila tag-iya sa Biblia unya kaaway di sila sa Biblia. Sagdi ma'am, salamat lang sa imong share mama kung imong contribution lipay kay ikaw na permi gyud pag-share kay aron nga lipay sabi nga naa say mga tao pod nga buot magpakis inunta buot mo kuan manginlabot sa pagpasabot sa pulong sa Dios. Thank you. Anya napagid siya mensahe mga CFD karon Sir John, Sir Libby kay napilde sila sa katarungan about sa Biblia. Kasuhan na nila ang duha ka SDA defensor si Glenn Calado ug si Julito Daig. Pildi sa katarungan unya wa paggi kamatuoran mangiha na lang muna ikiha na lang anha mo na lang na ilang issue muna ilang option pero may tungod na ng kiha-kiha dili na kay karon ra na nga naman kay musumbong-sumbong kunuhay ka mo may pasabot ng kiha musumbong imo isumbong kiha nimo wala nahitabo sa mga apostoles ug gini susunang panahon muna nga history repeat itself di pagyud layo ra gyud kaayo ang pangutana sa krus nga maoy timaan ang saktong timaan sa nagsunod kang Kristo ana sa Ezekiel 20:20 og balaana ang akong mga adlaw ko pahulay og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kaninyo aron ko makaila nga ako mo si Jehova nga inyong Dios. Salamat kayo sa nindot nga contribution Brother Jojo kaayon. Okay, ato ning talikatan pagpanawhigala ang pipila ka mga nahidugang ni si Janeth Deheto Ignalig. May gabi nyo din ay salamat sa pag-view na ha. Okay, niapod si Milmar Escalikas Jojo kaayon niya ato palitanahon niapod si Jaja Aligado Nolia. Okay, niapod si Rowe Villato niya si Borasca Ariel Veles nakita po nato si
Ayan Kevin Dorutan, Ruby Villacampa Alolod, tapos Leonidas Tayom sa Malinog. So ato taron Brother Leo sa kuan dito sa service sa patay, no, dito sa Purok Dakit ato tahuman din sa ato programa. Niya po si Richard Initiban Corazon Anunar, niya po si Jolita Gagabuan Dumas. Okay, niya si Richard Pilunggo. Mo ni mga nakita na to higala o niya dito sa Pikas ato ning tanawon mga nahidugang nag-like sa ato nga program. Okay, niya si Makrita Roydas. So good evening Sister Roydas. O niya po si Michael Malinaw. Niyasan si Nainami Masong Bragtuanis Gawas. Niya mo ni mga nakita na to higala din sa ato nga screen. Okay, ato ning tanawon mga nahidugang dirisad sa ato nga messenger, ato ning tagdon. Okay, ato ning pagbasahon ning mga nakita nato dinhi higala. Niya si Sister Elpidia Coro, niya po si Chari de la Cruz Nogas, niya po si Epaprodito de la Cruz. Okay, thank you kayo sa mga kahigalaan na to nga nag-like o niya nag-love. Niya po si Sister Lia Muñez, kinsa may namatay uy. Namatay iyang ina-ina ni Brother Nelson Bersero dito sa Libho. Okay, namatay na kagahapon o niya service karon nga gabi. Okay, mo padayon na tahigala at tapos paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana nga gipadangat din ani pa din misay atong nasa atong keypad. Good evening mga kapaglaom. I-connect ang inyong cellphone sa Bluetooth parang madungog ang pulong sa Dios. Kana salamat si Sister ni. God bless you all. Okay, mo na buhato na to. Ang ato nga ang Bluetooth na to, i-on mo ang Bluetooth sa imong sound yes balay, Bluetooth unya i-on sa yung Bluetooth mo sa imong cellphone, unya i-search ang kadtong imong Bluetooth, ma-search ba ito dayon. Okay na. Kusog gayo ang tingog. Aniya og way Bluetooth ang imong amplifier na kay jack mahigala kana ituslok dito sa cellphone aniya paingon sa sound system. Tingog gyapon. Okay. Padayon pahigala nga tusunahan ato tas paghatag og dugang tubag. So ang pangutana nga ato nga gitagad karong gabi una, kamo dili manguros nagsupak mos Biblia. Ang di kuno kami kuno dili manguros nagsupak sa Biblia. Sa Ezekiel 9:4-6 nga kinahanglan butangan og cross nga patik sa atong agtang, wa day mo nagsunod sa Bible kay wa mo timaan sa inyong agtang. Okay, salamat kayo no. Sa pangutanan gipadangat ni kana iyar sa din nga pinaminawan sa mga Catholic defender, magamit-gamit sila mga bersikulo nga di mabasa. Okay, nakita na to si Sering Ripaha Hidokyo. Maayong gabi mga brad. Tanang kaigsuunan, I'm watching from Lapu-Lapu City. Okay, salamat kay Mr. Sering. Okay, mo itong tahigalas paghatag og tubag. Sa iyang conclusion, kami kuno nagsupak
sa Biblia. Kaya di man ko na manguros. Nagsupak ko sa Biblia, kaya di man may manguros. Kaya sa Ezekiel 9:4 nga 6 daw, kinahanglan butangan og cross nga patik ang atong agtang. Asam na mabasa diya sa Ezekiel 9:4 to 6. Wa akong gisubli-subli basa, wa man tayo mabasa diya nga butangig cross ang inyong agtang isip patik. Wa gito mabasa ana. Imo lang ang konklusyon nga cross mga higala. Di man na, wa man na magsulti diyang cross oy. Muna nga usahay ba, magbasa-basa ko ng tag-versikulo, pagkabasa itong patik, diyas agtang, lagi kay manguros, apilon man ang agtang o kuhit, muna din na ilang ginahuna. Stilan, man na tumong na, man na mabasa, Isa may supakon nga may tungos mapungulos, man na ibutang diyas Biblia. Man sa isugo diyas Biblia, nga nag-ingon ang Diyos nga manguros mo. Man tayo mabasa ang asugo. Anong tuman man tayo ng isugo? Asa man tayo mabasa diya, versikulo sa Biblia. Ihatag ko ng verse, Bible, nga nagsulti nga, hala, panguros mo, kay patit na sa inyong agtang. Panguros, wa man tayo mabasa, ana. Wa man tayo mabasa. Kaya wa man na Diyos Biblia mabasa. Nagpasabot nga, di na pagtulunan sa Ginoo. Kaya pagtulunan para sa Ginoo, nabasa sa Biblia. Wa man nabasa sa Biblia. Di na pagtulunan sa Ginoo. Ano sa ba ang sign of the cross, tingtungha? Niadtong tuig 300 AD, matod pa sa heresies ni Stephen L. Tista, iyang compilation, na niadtong year 300 AD, ning tumaw ang the sign of the cross o ang kadtong pag-ampo sa mga minatay. Dininumaw na atong panahon na. Si Ginosos may kayam sa langit atong 31 AD. Pero pagkatuig 300 years, ning tumaw diha sa simbahan ang pagtulunan na kinahanglan manguros ta. Gani, kung iyong basahon sa doktrina Kristiyana, kinahanglan daw tang manguros kay maunay abog sa yawa. Ang yawa mudagan kuno og moaksyon ka og panguros, panghadlo ko na si yawa. Naana mabasa sa Biblia? Wa ito mabasa sa Biblia nga panguros mo kay mahadlok ang yawa anang kuros. Magkatawa doong yawa mga higala. Nga naman, kaya ang katong cross nga gilansangan ni Kristo, ang tag-iya ato ang yawa man. Kay kwan baya to kanang mo ito gigamit nga sa pagpatay sa atong Ginoo. Mo ito gigamit nga instrumento nga dito nag-antos o gipatay ang atong Ginoo. Katong gitawag og cross kay usa sa silot sa mga tao nga grabe kunuhan sala nga nahimo, kanang gitawag crucifixion. Ang tao ilansan sa cross makauuwaw nga paagi sa sentensya o niya pinakapait, torture kaayo ang usa ka tawo nga ilansan sa cross. Nga naman, mamatay ka mas kauhaw, mamatay kas kagutom, malibang lang kasi yung purol. Kaya pag kuan nga imong kamot gilansang man, mangihi kanla simulawas, pero paita inanay ang kamatayon. Si Kristo higala gilansang dito sa cross, dito siya nag-antos tungod sa imo o sa akong mga sala. O niya, huwag ito'y mabasa nga tungod kay si Kristo gilansang sa cross, kinahanglan ta manguros. Hintumaw lang pagtulunana diha sa simbahan mga higala. Ning tungha lang na, manang matawag na siya man-made. Dili na God's made.
man-made doktrina inimbento o ginimo sa tao. O niya, gihadlok ang tao manguros kay abog na siyawa. O niya lagi, ang tawag maagi og simbahan, din dayon og panguros. Ana di simbahan nagpuyo ang yawa kay atong abugon. Pero nga naman kahaog adto ta maagi og mga bidyok tibar, mga imnanan, mga sugalan. Wa man pagkakita og tao nga magdali-dali og sign of the cross nga naa man yung mga yawan-on nga buhat. Pero ato simbahan manguros man og maagi nga ang pagpanguros abog man kana sa yawa. Na aday simbahan nagpuyo ang yawa, puloy-anan dahil na siyawa ang simbahan. Mauna nga, kanang punto higala, ilan na nang minamao, ilang kinaogalingon nga gitagaan nila kahulugan, o niya gisunod pos mga tao, o niya aron mo sunod ang mga tao. Sa unang panahon, makitaan ka, magbasa kag Biblia, dakpon ka, magbaton kag Biblia, dakpon, prisuhon, na atay ebidensya na atay Philippine History higala dinhi sa atong nasod. Usa ka criminal offense ang mahitabo sa usa ka tawo nga makit-an naghupot og Biblia og nagbasa sa Biblia. Prisuhon siya, digid siya patuob, dakpon, patyon siya mga higala. Grabe ang hitabo sa unang panahon. Nganong ilamang didili man ang pagbasa sa Biblia. Kay basig makadiscover niya kag babasaw ka sa basig makadiscover ka ngang ilad ang gitod wa des Biblia. So Muslims mga tao wa magbasa sa Biblia, naminaw lag unsay isulti sa pangulo diya simbahan. Murag mo ilang Biblia ang nas pangulo simbahan, wa gid maghupot og Biblia. Unya gihadlok ang mga tao nga makabuang kuno ng Biblia. Aron di mo basa ang mga tao? Hadlok baron, gihadlok lang mga tao kay mubasa ka ang mahitabo, musunod magyugas imo nabasahan kay nagtuo man ka nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Nya di man mabasa sa Biblia. Kay wa man na mabasa sa Biblia, unsab na siya pagtulunan sa tao. Nagingon si Jesus sa atong mabasa sa Marcos 7:7, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa mga tao. Uselessan pagsimba. Insakto tong ingon ni Brother Jojo sa Biblia na ay timaan ang Dios ay ang katawhan, o sa may timaan Dios agtang ang adlaw pahulay mga higala. Kaning atong agtang na atong frontal lobe di na literal nga agtang ba ina makita sa gawas, kundi diha sa atong salabutan ipatik diha kung napatik diha ang adlawng igpapahulay mga higala na akay patik gikan sa Ginoo. Nga naman kay adlawng pahulay timaan kana ngadto sa iyang mga katawhan. Munang sa adlaw unya sa katapusan mangguwa ang mga manulunda, unya pamatayon unya atong mga tao nga way patik makita dili silang mga agtang. Okay ni ay yang mensahe ni Sir May ni Marit Ma'am Roydas, nagpaminaw sa midiri mga igsoon Brother Libby Clavis o inanak John Diheto. Niya ni pagis mami magkuli agikuli Mateo 24:35, ang langit o ang yuta mga hanaw apan ang akong mga pulong dili gayod mahanaw. Okay, salamat kaayo. So wa naman gitay panahon mga higala. Sa di pa hingpit tapos sa atong tulumanon ni ang atong team song o ni atong hangyoon si Brother John alang sa closing prayer. Brother John. Okay mga higala, magampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat nga ang imong pulong na pasabot sa kanginan panalangini ang nagapaminaw, nagapanuog karon. Magdatag yung special nga atensyon alang nila Ginoo, dada sila sa kahayag sa kamaturan, mga pangalaga di kanina.
Ipangayo na mo kini lamang kang Kristo ang matod ng Diyos manuluan. Amen. Okay, sa ngalan sa Talamanon, sa kini ang maing balita o kanyang tanan, ang mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw, mga pinalangga na mga viewers, kini inyong mahigala, Brother John Behito, kinusab si Brother Libby Clavis maingon, daghang salamat o maayong gabi sa kanan. Ito sa kalangitan, naganda mo puloy na, sa kanan nga balaan, huwag mo balik siya. Ini sa kalibutan, uha-ulo, lalinun ang nagtuman. Bisan tama yung tao, di ay diayon sa tanan nga katawhan. Ang paniyong sa Diyos, ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya mag-auban. Hangtod sa katapusan, sa kapanahunan, karon ato asya. Ito sa kalangitan, naganda mo puloy na, sa tanan nga balaan, huwag mo balik siya. Dini sa kalibutan, uha-ulo, lalinun ang nagtuman. Karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloy na, sa tanan nga balaan, huwag mo balik siya. Dini sa kalibutan, uha-ulo, lalinun ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na man ang kalibutan, tawag magasigon kita. Aron ni paningan sa dugo sa katawhan. Karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo tuloy na, sa kanan nga balaan, huwag mo balik siya. Dini sa kalibutan, uha-ulo, lalinun ang nagtuman. Huwag mo balik siya. Dini sa kalibutan, uha-ulo, lalinun ang nagtuman. Huwag mo balik siya. Dini sa kalibutan, uha-ulo, lalinun ang nagtuman. Uha-ulo, lalinun ang Pure Foods Luncheon Meat. Pure Foods Luncheon Meat, now in a square can. Deliciously meaty and juicy with flavors that hit right. Pure Foods Luncheon Meat, deliciousness squared. Yeah, Concora,